Padayong gitrabaho karon ang nahunlak nga parte sa riprap sa may Barangay Magikay, Mandawi City. Gipasalig sa kontraktor na hasubay sa plano ang pagtrabaho nila niini. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may dili substandard ang proyekto kinang himugatan sa tagduma sa contractor nga mo'y nagtrabaho nining flood control project sa may Butuanon River sa Mandawi. Bisan holiday ug long weekend, nagtrabaho kini mga personnel sa contractor. Gi-repair ang na-damage nga parte sa riprap human mahugno sa miaging simana. Dihang naabtan namo kaganiha, padayon ang ilang trabaho ug gilaumang mas mapaspasan pa, sanglit mapun-an pa ang ilang personnel. Pasabot nila nakaapekto niini ang pagtubig o paghumok sa yuta sa likod sa istruktura. Liquefaction of the soil because of the constant heavy rains and also the wastewater dump. There has been water buildup at the behind our structure, so that's why right now we are currently reinforcing and redirecting the water. We're just following the pipe. All we're doing is creating an exit way for that pipe through our structure instead of just piling up the water behind. Gibarugan sa contractor, duna say kabilya nga gigamit sa lower portion sa riprap. Sa labing ubos nga bahin niini, dunay sheet pile o puthaw nga ilang giugbok sa yuta. The total height of our structure is 5 meters. So from the height of the pile cap 2.5 meters up, we see reinforcing bars. Above that, from 2.5 meters to 5 meters, there is no more reinforcing bars and really just the riprap that we see here. Based on approved design by DPWH. Target sa contractor nga matapos sud sa usa ka semana ang pagtrabaho nini nahugno nga portion sa riprap. Gipasalig nila pulido ug lig-on ang ilang istruktura nga gi-construct ug nahasubay sa mga specifications nga aprobado sa gobyerno. Samta ang mga residente palibot sa sapa, aminado nga makatabang ang riprap labi na kun musaka ang level sa tubig. Kung taas gyud kay ang tubig, maabot gyud dire sa mga balay. Maabot. Diha. Lapaw pa nato. Lapaw pa sir, oy. Imagine sir dire. Ana diha. Lapaw pa tao. Sobra pa. Kay kanigod ana. Makatabang ang riprap, ma'am. Usa sa dasya makatabang basta ayuhon lang pud og riprap. Sa miaging simana, usa ka residente sa Barangay Magikay ang misuwat sa mga ahensya sa gobyerno ug nanawagan nga ipahigayon ang inspection, audit ug assessment sa kinatibuk-an nga istruktura sa maong flood control project para kuno masiguro ang kaluwasan sa mga tao ug kalikayan nga mahitabo pagbalik ang insidente. May gipasabot sa contractor nga dili pa completed kining maong proyekto ug gani wa pa kinihingpit nga na turnover ngadto sa DPWH ug sila mismo sa ilang kumpanya responsibilidad nila nga makorek ang tanan nga mga ayuhonon nga gikinahanglan niini ug gipasalig nila nga pulido ang ilang pagtrabaho. May Daghang salamat, Nico Sereno.